Hello mga bay! Today I'm going to share with you one of the most popular Arabic food here in Arabia. Arabia? Here in Kuwait. Maninglis man ko eh. So, magluto ko karon og Bisayo na nato. Magluto ko karon og biryani. Sa mga nag-request kung saan pagluto sa biryani, ito na yung mga request nyo. Okay, unahon na to ang paglungag sa bugas, no? Ang ato ang ibutang kani siya dahon sa paminta, kining cardamom seeds, and kining gitawag nila og cinnamon stick, kahoy sa talimughat. Ani atong ibutang ni butangan punta nako ni og black pepper seeds, pero dili man pwede para sa kung amo. Maura ni akong ibutang, so butangan po ninyo og kuan mga bay, no? Butangan po ninyo og black pepper seeds. Og apilan po dahil ninyo sa ani mga bay, no? Perting limutan ako sa ngalan ani. Ako lang i-comment no, kung may numduman ako. So muna ang atong ibutang sa tubig para sa kanon. Og syempre asin depende sa inyuhang lungagon, no? Duha man kasalmon akong lungagon, so duha ka teaspoon nga asin ako ang ibutang. So diya mora na kadjut lang ha. Ibukal na ang tubig mga bay. So, ito na ilunod ang bugas na duha ka salmon. Hantod na maluto siya diha. Ito yung planggana. Sayang mo. Bukag. Hantod maluto siya diha mga bay. Pasagdaan sa natin na maluto. Usang takauban. Okay. Sumintras nagpaabot nga maluto tong kanon. Mag-andam sa ta diri sa atong mga spices, no, para sa manok. Kaya ito nang gisahon ang manok. Usa ka teaspoon aning turmeric powder. Ilang gitawag diri curcum. Usa ka teaspoon aning singan ani biryani, mix biryani ni siya, no, pang biryani. Usa ka teaspoon aning kusbor powder. Daghan kay mga panimpla. Usa ka teaspoon aning garlic powder. Pinaundok yun ang teaspoon. Usa ka teaspoon aning onion powder. Onion powder, garlic powder. Dayon gamay lang aning cinnamon, no, gamating lang nasa tumoy lang nga teaspoon. Dayon kaning black lemon. Usa ka teaspoon sab. So pining na diri. Kini lang gitawag nga cumin sa English. Dayon kining ginger powder gamay lang narapod sa tumoy, parehas ra aning darsin powder. Kining azafran powder usa sad ka teaspoon. So, muna tanan na itong mga spices nga giandam. Og, syempre, ang pinaka-importante sa tanan, ang asin. Butangan na ito og 3 ka teaspoon nga iodized salt. Pero wala siya napuno. 3 ka kuan lang. So, syempre, mga pong tilawan unya. Dayon, butangan na ito siya aning manggo atsar. Nya kay halang man niya akong napalit, nya kay di man pwede sa akong tatay ang halang, so dili na ako siya butangan og manggo atsar. Ako lang na siyang ako lang siyang giingon sa inyo nga butangan sad nato og manggo atsar. Mintras naggisa ta sa kauban aning mga spices, ilunod sa tong idungan sa tong manggo atsar nya. So dinhi na tas tong kaldero. Nabutangan na nako og edible ta ang kanon. Dari sa pikas, nagpabukal sab ko. Upat kakuha na, dungan na tanan mga bay, no? So, kani pang decoration na nako niya, ni mama ni biryani. Dinhi na ta sa kuan, manok, magisa na ta. Tapos atong ilunod ang kining kuan, ahos. Dara ang ahos, og sibuyas. Siyempre, daghanon ang ahos para kuan kanang dipinsa sa kung high blood na, kung malamian nagmay sa kuang giluto, no, na high blood na, so dipinsa na daan. Og syempre ang sibuyas tambal sakit sa lawas, daghanon jud og aron malami pud, no, nga og masakit na ang lawas di nakatindog kay tungod gilamian na gid sa kung giluto, no, mo ni.
Ato nang ibutang. Dagan kay pisik. Piskan niya atong panit nga. Kuan, sayang ang Georgian. Dara, gagisa na to sa ahos og sibuyas. Kusga na to gamay ang kayo. To sa nang palutuon ng sibuyas ug ahos no. Sa nang kuan ipa brown gamay diha. Pasagdaan sana nato. Himtan mga bay no, butangan sad ninyo og black pepper powder, dili mo gud pwede sa akong tatay. So dili pwede ang mga halang nga spices para sa iya ha. Ug syempre pag humagisa sa sibuyas ug ahos, automatic butangan nimo siya og hell powder. Nilang gitawag during hell powder, pawala ko sa baho sa sibuyas. Pastilan. Pawala sa baho. Na, 2 ka teaspoon ibutang. Imo na siyang i-mix automatic para pawala sa baho ko na. Sa sibuyas. Medyo naluto-luto na ang sibuyas, pasagdaan sa nato gamay-gamay. Aron taod-taod ato nang ilunod ang manok. Manok na nakamarinate na sad ang manok no, nakahiwa na og dara gamay ra ni akong giluto karon kay duha ra man sila mga onso. Muna ang manok no gihiwa na nato og budget meal. So asa naman tong luwag na to, naka-prepare na diha. Ay, awas na ang luto. Ay nanay tatay, gusto ko tinapay. Tanaw na itong kanon, naluto na ba? Yan, naluto na siya. Ito na siyang i-drain karon. Medyo naluto-luto na ang sibuyas. So, ato na itong ilunod itong mga spices nga itong giandam, no? Dara, ang mga spices perting daghana, ang mga ngalan. No, saffron powder. Sa daghan kay mga ngalan din na sa mga spices. Mana na itong mga, kuha mga spices ato na ni ilunod. Dire. Tak-tak na tanan. So, ito na siyang i-mix. Ang next ani butangan uta nato og katong akong giingon ninyo nga manggo at sir. Nakadili man pwede gud sa akong tatay kay naalagi siya cancer sa kuan liog sa tutunla sa liog. So dili pwede sa iya ang mga halang-halang nga mga spices. O, sige butangan na lang ninyo kung kamoy maghimo. Amo na niya ang atong lakaw sa panahon karon. Nara, nag-color-color na ang atong mga panakot, no? And, syempre, ito na dayong ibutang ng atong manok. Nara. Ito yung sabaw-sabaw. Ay, nanay. Ito ara. Dara, ito na ilunod itong manok. Isang kasagdaan diya gamay. Mag-andam na pudto sa ato ang mga dagko nga mga panakot. Dara itong mga dagko ang mga panakot bay no, kito kung butang ganyan sa kanon. Kaning kuan, cinnamon stick, cardamom, seeds, kaning dahon sa kuan, black pepper, o dry lemon. Ito siyang apil diri sa manok o gisa. Ngayon natong kayo kay medyo kuan siya. Okay. Mag-blend tag kamatis mga bay para mao itong isabaw dito sa manok nga naluto na. Okay. Kani mo ni akong gi-blend nga kamatis no, ato na ni siyang isabaw. Diri. Mga 3 ka buok kamatis akong gi-blend. Sabaw na to sa manok. Pasagdaan lang nato siya diha nga maluto. Dayon, butangan nato siya og tomato paste para mo sticky ang iyang kuan sauce, mo sticky dayon. Sa kapak nga tomato paste. Okay. Dayon, ato na dayon na siyang ukay-ukayon. Tag 5 na lang. Ayan.
Dayon, sticky na siya, mabas-ubas siya kamay. Ana ang proseso. Then atong tilawan, okay na ba? Ana, okay-ukayo na to siya. Kung na-sticky na ba ang sauce, taod-taod. Medyo matubig pa siya, so patagtaoran sa nato nga sang tabunan. O, ang kanon naluto naman no. Ako na siyang gidrain mga bay. Dira ako na siyang gidrain dinhi. Ana ang bugas nila nga tagas kay grano. Tagas kay kuan. Ilahang kanon dinhi. Lang gitawag ang kanon nila diri asa ni white Indian rice ni siyang tawag ani dagko kay lugas. Ingog kuan pansit bihon. Mo ni ilang kanon diri so ako na siyang gidrain no. Kay magpaabot ta sa kanon nga maluto ha. Dayon mintras nagluto ko mga pisa ko no gidungan ako akong pamahaw sa paniudto. O kauban ani ang kuan. Kasaba cake nga gi-sponsor sa ako nga igagaw gahapon no sa dito nga na-meet na mo dito sa simbahan. Ang kasaba cake mga bay, mga unta. Kinabuhi sa FW mintas nga gluto, hungit-hungit pod gamay. Nga. Napod na ako nakatunga og kaon. Ndara akong kape, medyo bugnaw na gid siya. Nya napay pulburon no, hasta lami ah. Mga unta ninyo. Mapalaway na sad ko. Mga bay, ang kanon day na to, butangan na to og yogurt. Na atong i-mix sa kanon. Daghan kayo bisyo ning kuan na ning pagkauna. Na itong i-mix diri sa kanon ang yogurt. Tugid kayo og maayo, ma-mix siya maayo. Pinaghanang bisyo ning pagkauna gyud. Sara ka putahe. Sa una lang 5 ka putahe, 6 ka putahe paluto. Imagine na lang ninyo ang ako ang kuan kigol. Grabe dagan-dagan. Pero kaya kayo. Okay, na kuan na. Na halo na tanan ang yogurt sa atong kanon. Nya 2 ka salmon. 2 ka salmon sa nakakaldirong dako. Kusog ay motubo ni ilang bugas diri. Okay. Ayan, nilapot na ang ato ang sauce sa manok no. Okay na ang tanan. Kusog egg aso. Ato na ni siyang ihuwad sa gaan-gaan nga butang para mayabunan ko og tarong ug makit-an ninyo sa pag-ayo. So, di ara ang kaldero na pagiluto-luto. Ato nang butangan atong kanon. Atong butang yogurt, nga gamay lang siya sa ilalom. Gamay lang sa ilalom. No, igulang malukop ang kaldero, i-flat na to. Dayon, ato na dayong ibutang ang manok. Manok nga atong giluto. Dara. Mura naman ni kalderita. Okay, piting inita, manghigala. Dara. Ito na siyang ibutang diha. Itong ituyok. Palibot sa tibukan on. Okay, para masusan na itong kuan, luto sa ilalom. Dara ang mga manok. Dayon, at okay na plat na ang manok. Dayon, ato, ang kanon na po ang ipaibabaw. Bisyo kaayo. Okay. Ito na siyang iin-in mga bay. Iin-in na nato, pinayan na nato ang kayo. Dayon, ang ibabaw sa kanon, atong butangan aning coriander powder. Pastilan na. Mafaw naman ni English. Atong butangan ang ibabaw. Sa buwagan na to diri. Hala. Natag namugas aning mais. Sa buwagan sa ibabaw. Aning powder. Dayon, butangan na to siya butter. Dera ang butter mga bayo. Kung na siyang cubes no. Kung na siyang gi-prepare daan. Ito ni siyang Uy! Ano sa kaman? Di ka man matagak. Ito ibulag-bulag ang butter sa ibabaw. Sa kanon.
Dayon, butangan dayon nato siya atong saffron powder. Okay, nabulag-bulag na nato ang butter. Basta nabatira ng ibabaw, okay na siya. Okay na, nakatag na ang butter, no? Then, butangan nato aning saffron powder, kanilang color-color. Tawag nila saffron powder. Itong butangan ang ibabaw. Diri lang sa kilid ta magbutang. Na. Ginahan man silang daghang color. So, para maluto na siya, no? Para maluto ang saffron powder, ato na siyang i-mix. Na. Mix na to siya sa kanon. Or pwede po inyong tabunan. Puha mo dito, tabunan ninyo. Then, i-mix lang ninyo niya. Muna na siya mga bay, no? Muna na ay lang gitawag nga biryani. Dakan kay gisyo. Ito sa nang tabunan, kaya ito nang iin-in. O niya, ito nang i-transfer. Mga bay, di ba nakita ninyo ganiha? Galungag ko, og. Duha, kabuhok, itlog. So, karon atong pagahimon sa itlog, unsaon? Pritohon ang itlog. Muna akong kahadlokan magbritong pisik-pisik gid in taon. Bisag dugay na ko aning niluto ay. Bisik mo dagan gid in taon ko. Di ora? Butangan sa nato aning turmeric powder, saffron powder, o unsa ni? Coriander powder ang edible. Ang edible. Kaya ito ang igisa-gisa diri. Na lagi, nipisik na lagi. Itong iprito diri ang itlog. Para mo color-color siya. Ilang gipangitang bisyo. Ato ning i-design unya sa kuan sa ni ibabaw. Oh, ito ara. Nara. Daghan kayo biga-biga ning pagkauna ni oy. Ito ana ni paligid-ligid ni during itlog hantod mga luto. Color-color siya. Gara pud siya oh. Daghan kayo mga kuan ni bisyo ning biryani nila diri oy. Ano yo? Tapos ang tanawan akong utan, gi-steam. Mapit na maluto. Nanglan humok kayo kay di maka usap akong amahan diri. Kung akong ikalima nga piyawins. Ara, nag-color na siya. Prito. Medyo ma-brown-brown po siya gamay. Ikan kay bisyo. Gusto na kay basig musabog ang itlog, sao na lang. Ana mo itlog. Ara okay na? So ato na ni siyang tangtangon kay okay na. Ana ra siya bay. Pati yun na itong kuan. Kayo. Ito nang ibutang diri. And magpaabot na lang tayo nga maluto to. Dayon ako na siyang prituhan og sibuyas karon ulat sa ara ang sibuyas, de ara ang sibuyas akong gihiwa og pinatag-as. Pinatag-as kauban na sa atuang design sa itlog. Itlog mo na. Ingon naman kung naninda rin hidap rin baklaran ay. Di bang kita? Tag 5 na lang. Ito siyang gisa-gisahon ha. Ito siyang i-design sa ibabaw niya. Ito nang ibalhin ang atong pagkaon kay hapit na nahuman, ang itlog, ready na kayo siya. Ito lang ipa-brown gamay na ito sibuyas. Okay na mga bay. Ito na ning habwaon ning ato ang pagkaon nga biryani. Diri na ito ibutang sa ilang butanganan nga bigaon sab kaayo. Sa ning kwaon ning mga colors, mga colorings, and everything, mga colority. Di ara. So ato sang kwaon ning mga puti nga kanon. Tung iyo nagbutang din he. Mihinay lang tagkuha sa kanon nga puti. Ay,
kinabuhi. Gusto ko lang magpasalamat sa tanan nga ni kuan ni greet sa kuan no sa tanan nga sa tanan-tanan nga sa tanan nga ni kuan sa kuan ni greet tanan og happy birthday og Merry Christmas sa ninyong tanan. Daghan kay salamat dili na kita mo mausa-usa maduha-duha. Piti na gid ninyong daghana di ara ang manok. Medyo kuan pa siya. Ato ni siyang ibaliktad bay no ato siyang ikuan. Priyagaba. Nanglan dili siya maunsa ni. Basta daghang salamat gyud ninyong tanan. Salamat kay Nainay Agata Arigato go sa tanang mga pinaskuhan. Salamat kay ang pinakapinaskuhan nga nagkita in taon tang duha. Ayo-ayo diha kanunay Nainay. O pag-amping in taon diha kanunay kaya na to ning tanan. Ka-graduate ra ta ani atong mga pag-antos. Dara. Biryani. Itong bali-baliho ni siya kay kinahanglan kani maning color ang paibaba. Pitik bisyo ani nila. So, okay na ang tanan. Giauhag na ang tanan nga magda sa inyong mga sudlanan kay mga una ta. Dili kay hukara na ta mo. So, itong design di ara. Ni ipaibabaw. Nagbisyo, di ba? Oh. Now, kinaamoy nakatunan sa tuang leksyon karong adlaw. Ang biryani. Itlog dire. Ang usa dito pikas. Pindig mo sa inyong ganahan. Dayon, ato na dahil ibutang ang sibuyas. Diris tunga. Tungilin niya sa tunga. Okay na ang tanan. Ara. Mga nangakuan. So, okay na atong biryani. Daghang salamat sa akong mga estudyante. Naot nga doon na may nakatunan sa tuang lesyon karong adlaw. Daghang salamat. Ako na ni tabunan kay mabugnaw na ni. Bye-bye. God bless us all. Padayon lang ta sa itong mamayin tumong ni kalibutan na bahala magkinaunsa. Basta salig lang ta sa kita sa atong labaw magagawam sa mga tanan. Kay wala gitay mahimo kung wala siya. So basta atong isalig yung tanan atong makasakit kagulanan og ang atong mga kamingaw tanan-tanan mga problema ato na lang isalig kaniya sa ang tanan no. Daghang salamat padayon lang kita mga bay. Smile lang gyud tanin para kuan para sagdaan na to ng wrinkles ang maglagot sa tuwa no. Mudaga na lang ang wrinkles sa tuwa bahala na siyang problema sa gugulong problema. Bye-bye.